Tuol man kanang tang-orange ug lami hilason ako. Kadto sa tang-orange man ni lami. Ang lami ka na nakupog noon sa 20 taon mo Ayaw makato ng ang gamay nga. Ang lami ka na nakukog. Diba? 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 Ani mo Di mo makasabot kung saan ang lami. Nga ikaw sa snack ka man Kami mo lami. Ang lami ka na nakukughoy. Dili nang snack. Ikaning snack. Dayan ris kinabuhi. Pabugnos. Pabuhi dugo. Nagajama-jama. Taong lami ko ng snack. Nagajama-jama lamang mo. Ang lami ka na nakukog na sa tawan mo Hindi mo mukha mo istorya. Ano mo sama-sama kaya karabang nagama-sama kaya karabang na preso. Hindi kaya mo. Kaya yung ka gama-gama ka. Nga. Hindi lami. Isnak naman yun. Lami ka na nakukog Nagama-sama istorya lami. Lami ka na nakukog. Ano ba? Kukog na ba? Ano ba? Nalami, nakukog. Fake news man ang mga ex na kanang mga juice drinks o kanang mga pan. Nga kalon fake news man. Naglami ka juga kana nakukog ba? Nakukog ba kasabot na nakukog? Nakukog ba sa buho? Sa benta mo pagkakatakaan mo istorya. Kaya kang kasi sa amin. Naglamit kinalamin na nakukugol na sa mo. Pangabago naman. Ito ha. Kini basig may maglamit ni. Apaan raman Taka-taka man lang istorya. May ka na nakukog. Baano ka sa mata mo guys nagbabog yung mga saban dito. Takang lamit. Lamit nga usap din siya Juice drink ka. Taka man lang mo diha. Ano Pilipino daw mangiaw kay patakalan mo gusto lami. Tulog ang lami. Diro yo.